Lapu-lapu si Mayor Jonard Ahong Chan subling may pahinumdom nga higpit nga gidili ang pagpahigayon og mga party sa mga hotels o resorts. Si Luan Merondina adunay live report. May Yaslan kini ang pamahayag sa mayor isip pahimangno niadto mga nagplanong ibalhin ang ilang giplanuhang sinulog parties ngadto sa mga hotels ug resorts sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Karong weekend na ang kapistahan sa Senior Santo Niño ug base sa nakalabayng mga tuig sa mong weekend usab mudagsa dili lang ang mga deboto apan lakip na ang mga turista nga buot mo enjoy sa mga sinulog parties. Apan kay kanselado man ang tanang mga pisikal nga kalihukan sa Sugbo, gipanglantawang mubalhin sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga nagplanong mupahigayon og parties. Ilabi na kay may ipahigayon nga 100 days countdown to the 500-year celebration ang Dakbayan karong Domingo. If they do party without any permits from the LGU, automatically i-stop na to ang maong kalihukan. Di sila maminaw, unang dalhon sila sa pulis. We're sending the message na kita nagbinantayon ta because we don't want na mo musaka ang kaso sa ato ang syudad. Gitataw hinuon sa mayor nga tugutan niya ang sinulog performance sa mga malls o hotels. Apan gikinahanglang limitahan lang ang gidaghanon sa mga dancers o gikinahanglang mulukat og special permit gikan sa mayor's office. Para na spirit yun nga we are celebrating the sinulog, pwedeng musayaw based sa areas yang gidakon kung ingon tag 5 ra ka buok or 6 ra ka buok more atong i-record. Samtang ang pangu sa Hotels, Resorts, Restaurants Association of Cebu kon HRAC, Carlos Suarez, mitataw nga gipaniguro nilang musubay sa mga minimum health protocols ang ilang mga miyembro. We reminded all our members to really implement the protocols or the guidelines given by our LGU's executive order. At the same time, to implement stricter minimum health standards. Samtanglan gipahibaw usab sa pangu sa HRAC nga bisan pa man sa gihimong mga promo rate sa mga hotels, menos gihapon kaayo ang ilang mga guest. Ug adunay breaking news lan karon lang yung hapon, usa ka Chinese national ug unom ka mga Pinoy ang gisikop karon diha sa Terminal 1 sa Mactan Cebu International Airport human gikatahong giforge niini ang signature ni Mayor Jonard Ahong Chan sa ilang gipresentar nga letter of acceptance. Lan? Daghang salamat, Luan May Rondina.